Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon og shout out kay kuno sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Ilabi na ni James Advero, ni Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod sa mga sugilanon no nga gikan sa RMN Drama. Shout out yung tanan, amping mo pirmi. O karon niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. Pero ako ning gikinahanglan. Gibati ko ng kagutom. Ingoy man ang sobrang kakapoy. Ngano ba sangwa magyud ako bada nga akong pitakaw dinto adito nga akong ATM. Oh, wala ko malipong. Lord, ayaw na karon. Tabangi ko. Tabagin ninyo! Unsa may imong plano dong Milan? Nabalhin naman dahil si Senior Emilio sa City Jail? Muadto tanoy. Tingalig tuwa sa mga kumal. Muadto ka si Dahisil? Dako ang kundo na nga human siya sultihin ni Karen. Nga ang iyang amahan mo'y mipatay sa kumagin kanan. Iyan ang giadto aron sudyaan. Posible sa dong. Ako naging paghahikitan nga dili mahimutang nga kumahal sa higayon nga masayran niya. Nga ang iyang amahan mo'y mipatay sa kumagin kanan. Bisag kinsa naman tingaling anak dong. Maunay buhaton. Tarong gusto si Dahisil. May pag-ako na gituganan na nga kumahala. Pero mining ipangutanan ako nga nung namatay ang kumagin kanan. Kung namatay ba ni sa sakit o gipatay. May pag-imo na lang tong gitug-anan dong. Tanawaw sa resultas gibuhat ni Karen nga mitugan. Natagbaw ron tagpangita niya. Mausab. Nakasiguro ko nga ikauwaw gid niya ang kamatuoran nga ang iyang amahan mo'y mipatay sa kumagin kanan. Ganong si Senyor Emilio pa man ginahimong amahan ni Dahisil eh. Di magidunta matandog nga akong gugma sa kong mahal. Bisag iya pang amahan, mo'y mipatay sa kong mga ginikanan. Kaya ako siyang gihigugma. Higugmaon ko bisag kinsa pa'y nakaingon sa kamatayon sa kong mga ginikanan. Mahal ko kayo si Hazel. Ay, mahal kayo. Salamat nga naulian ka na. Hain man di ay ko. Niya ka sa ospital. Ospital. Ayaw. Ayaw na pagbangon. Luya ka pa. Oo, ako ikabayad. Dili ka na importante. Ang importante nga lig-on ang imong immune system. Aron way daotang mahitabo sa imong gisabak. Nagsapak ko. Yes. Nahibawaan sa dihang gi-check up ka. No. Nganong nihilak ka man? Uwa ba ni mo paabuta kini bataa? God. Uway amahan ang imong gisabak? Do na, sister. O niya. Nganong nihilak man ka? Tungod kay sobra ang kauwaw ko sa amahan nining akong gisabak. Uwa ko makasabot. Sister, madre man gyud ka. Mahibong mo tuo ka gyud sa ako karong isugilo nimo. Uy. Mutuo ko. Tingalig makaingon ka nga na drama lang ko. Kay wa ko ikabayad ni ining maong ospital.
Sa ako nang gikaingon nimo, dili importante ang kwarta. Ang importante, nga doon nami ikatabang sa mga masakiton nga musod ining maong ospital. Salamat kaayo, sister. Kadiyot ha. Tanaw na ako nimo gigutom ka gyud. Ako untang iprinda kining akong class ring. Aron doon ako ikabayad sa pagkaon nga akong orderon. Nakuyapan lang noon ko. Kadiyot ha. Kuhaan ti kag pagkaon. Unya na ko suginli sa imong kaagi human kag kaon. No. Anong imo man kong gipapahawa? Ikay tagianing jail nga mo yan ora magkagbira na ko? Pagitag imo kanikoran. Ayaw din sa akong lugar. Iso ko rin mo! Ay, sos. Huwag ka magkailagkin sa ako? Bisag kinsa pa ka. Wa ko'y labot. Milyonaryo ko! Dato ko! Oh, yaman lagi ka. Nagbasol gyud ko sa akong gibuhat ni Hazel na. Wakanay mahimo ka rin. Hangtod karon, wa pa gyud mahibalik si Milan gikang nangita ni Hazel. Nagpasaylo ang taon ko. Oy, ayaw in taon pagluhod ka rin, kay wa ka makasana ko. Sobra ginag ako pagbasol nang. Ganun nahimo to na ako ni Hazel. Nagpadaog lang yung ko sa akong kahakog. Wagin ako mahuna-huna daan unsay sagputan sa akong pagkahakog. Gilabanan ko si Milan kay dili ko gusto nga mag-antos siya sa kabangis ni Senyor Emilio. Pero karon nang parihas raga ako mo nagpaantos ni Milan. Dili na ko mahulagway ang gibati niya kay Guaos. Ang kasakit nga wa gid niya makita si Hazel. Mahal kaayo ni Milan si Hazel, Karen. Gani, siya nang itagpaagi aron dili masayra ni Hazel ang pagkamatay sa iyang mga ginikanan. Nakasiguro manggod si Milan nga mauwaw gyud si Hazel sa gibuhat sa iyang amahan. Maulay ginang. Wa man sa ko pa si Dan-i ni Milan. Naibaw si Milan nga bisag pasidanan ka. Mopatigbabaw gyud nimo ang kasina. Ang kaligut-gut nganong dili ikaw mo igipili ni Milan. Nang ilang. Kung ako lang ka rin, sabton gid nako ang imong gibati. Taho ka lang nga wa makapugong sa imong kahiubos, sa kahimangod. Pero dili parehas ang among pagsabot ni Milan. Sa ako nang gikaingon, mahal kaayo ni Milan si Hazel. Dong, hapin na tayo maabot sa bahay ni Kuya. Ha? Sa bahay ni Kuya, noy. Mao mo ganit itawag sa mga taong gikan sa sud. Gikan kuno sila sa bahay ni Kuya. Sisod. Naitabangi kong ampo, noy, nga makita na to ang akong mahal. Diyan dapita. Dong eh. Gusto. O sa'y husto, noy? Giinan ba dekos pulis na nga naay nabilin dito nga patanong babae presinto. Nangita ko nung Senyor Emilio. Isultihan bitaw ko, anak. Di ay no. Tingali gigutom na kanay. Wa pa eh. O nilang ta mga onoy. Kanang gikan na tadiya sa sud. Gigutom ka gyud. Sorry gid kaayo, sister, ha. Nahurot gid nako ang pagkaon. Mas labing maayo hinuon.
Gipangita na gyud ko ron sa akong mahal. Kinsang mahal. Imong bana? Dili pa nako siya bana. Pero siya mao yamahan ning akong gisapak. Nangandam na gani mi sa among kasal. Mao ba? Unya, nganong di amang ka? Gipangita ko ang demonyo kong amahan. Nakaako ka pagpanamastamas sa imong amahan? Nganong imo man singgingan lag demonyo? Anghel ba ang usa ka amahan? Nga gustong muunay og lamoy sa kaugalingon niyang anak? Jesus Christ! Maunay tinuod, sister. Aron matuhog magyud ang sugilanon sa among kinabuhi sa demonyo kong amahan. Suginlan ko ikaw. Maglisod mo tagduaos demonyo na eh. Wa ko'y ikapakitang papilis. Magmatuod nga, doon ako'y relasyon niya. Dili sa mahimong magpakaroon ingnon kang abogado. O gusto mo siyang imbestigahon? Abogado? Mauna dong. Tagon ko karon dayon si Attorney Gomez. Magpatabang ko niya. Makaluluoy ang imong kahimtang, Hazel. Tungod sa tinguha nga maabtan ko siya sa presinto. Nalimot yung kugdahan sa kompitaka. Bisag cellphone na lang unta. Bitaw. Bisag cellphone aron imong matawagan ang amahan sa imong anak. No, Ngano? mauaw na kong atubang sa akong mahal. Dili na ko makaharong sa pag-atubang sa akong mahal. Makatugot ka nga way amahan ang imong anak? Ha, Hazel? Akong amahan ang mipatay sa mga ginikanan sa akong mahal. Akong amahan ang naghimog sirabli nga kinabuhi sa akong mahal. Wa man kay labot sa binuhatan sa imong amahan. Mahimong way kalinaw niya ang among pagpuyo. Nagtuo ka, sister, nga dili magkaaway ang magtiayon. Ining abot niya na gayon na. Nakasiguro ka nga dili ko sudyaan sa akong mahal. Hazel, mahal ba ang inyong tawganay sa amahan sa imong anak? Yes, sister. Nga sa ato pa, mahal gyud ninyo ang usag-usa. Mahal kaayo. May nabatyagan ka ba sa... kinsa gani pangan sa imong mahal? Milan, sister. Na-feel ba gid nimo nga tinuod kang mahal ni Milan? Na-feel, sister. Sa unsang paagi? Sadyang milayos ko sa among bahay dito sa Manila. Si Milan mo ay misugat na ko sa airport. Ako na hinuon siyang ihangyo nga magpasugat ko sa airport. Kung mahimo, mangita siyang bahay nga mahimong akong kapuyan. Kay dili man ko mapauli sa among bahay asyenda kani adto. Wa ba nimo mahuna-huna? Nga sa dihang nadiskubrihan ni Milan ang matuod nga nahitabo sa asyenda. May kasayura na si Milan sa nahitabo sa inyong mga ginikanan? Ako mao'y dili makadawat, sister. Gikauwaw ko kayo ang gipuhat sa demonyo kong amahan. Dili kay gibaboy niya ang kaugalingon niyang anak. Kriminal pag yan siya. O dili kay usara iyang gipatay. Husto na, Hazel. Ayaw palabi sa imong kaguol. Gusto kong atubangon og sudyaan ang demonyo kong amahan. Luya ka pa, Hazel. Dili mahimong magdugay ko din, sister. Ako lang iprenda nga akong class ring. Aron makabayad ko din sa ospital.
Ayaw paghuna-huna, ana. Mituo ko sa tanan nimong gisugilo nako. Og andam kong tabangan ka. Sister, Pero kinahanglang mo pahuway una ka. dili ko mahimong mupahuway din sa ospital. O ako ikabayad. Tingalig, magkuwang unyang iprinda na akong class ring. Aron dili ka maghuna-huna sa bayad. Gusto ka ba nga mupahuway sa among kumbinto? Kumbento? Yes. O kung makita na akong ligon ka na, ubanan ko ikaw hain ron mapriso ang ibong amahan. Sister, kamaayo ni mo na ako. Kumbento? Yes. O kung makita na akong ligon ka na, ubanan ko ikaw hain ron mapriso ang ibong amahan. Sister, kamaayo ni mo na ako. Uy, kuya ako gudoy din dapita dong Milan. Kuya Ugad, kay ni adin hiyang way kahadlok sa Diyos. Tanan gudong? Hinoon, doon na sa'y nasudin hinga way sa... Pero, pilaran na sila. Ang kadaghanan itong kasing-kasing. Parehas ni Senyor Emilio. Aton ka na siyang makita karon dong o ikasulti? Posible kay gitugta naman tayo makasud. Lakas gid ang attorney Gomez ha. Laliman ka. Kita pa'y gitawag sa gwardya. Aron pasudlon. Kung di pa sa demonyo, di mahitabo nga makasud ko ini dapita. Mga bossing, may panigarilyo diha. Kailan na to sila dong? Ayaw sila nagdagda. Oy, milyonaryo. Doon na kay bisita. Oh. Tanawa, mabisita ko. Muna na yung muluwas na ko. Magkagawas na ko din eh. Pagdali! What? Samgay? Hoy, bantay mo din eh, ha? Ikaw! Kamuntaran! Timanaan ko ng inyong mga itsura. Timan lang. Milyonaryong mani. Sini! Mini. Unsay mini? Ilad na ba? Ilad. Ilad lang gihapon nga doon na may bibisita na ko. Ha! Magkagawas na ko din eh. Kuyawan mo ko din hidong eh. Kuya Ugad din eh. Di ba tayo? Labi na, dunay rayot. Si Rayot. Mag-away mga piniriso ba? Hayin man ang akong bisita. Gusto ko na siyang makita. Bantay dong. Yan ang giingon ninyong demonyo. Oh. Butoy? Senyor Emilio. Ngano niya ka man? Ako siyang gipauban. Dili ikaw ang akong ipangutana sa op. Dili naman na siya sa op niyor. Siya na hinoy amos mga saop. Ilong! Wa ko makiksulti ni mo. Ayaw lang singgiti sino'y butoy. Ilong! Hain ang akong mahal. Si Hazel. Naihabag ka? Kamoy nag-ipon niya ako imong pangitaan. Hain ang akong mahal. Wa ko mahibaw! Nakaduwa ano ba sila mo? Kamu pa'y unang na ko mga buwisita din eh. Butoy, dako kagsa ako. Kinakita na ko imong kwarta niyor, ha? Yan mo mo ito ginabdan. Nagkita na ba mo sa akong mahal? Wa ko makaila. Kinsay imong mahal. Si Inday Hazel bitaw ang gipasabot ni Dong Milan niyor. Ilong! Doon na gani daw tang mahitabo sa akong mahal. Dili ko managka na pag-utang sa imong kinabuhi. Kinisay timan eh. Kinisay timan eh. Say gayon na makaikyas ko din eh.
kay mangita magyug kog pagi nga makaikyas din eh. Kung giunsa ko pagpatay ang imong mga ginikanan, mausap ka na akong buhaton diyan mo. Sao! Asa pa mo na itong pangitaan nga kumahal, ni Butoy. Tingalig. Nauli nas dahisel dong. Ganong nahitabo may namo sa kumahal. Hapit na untang mo kasal. Basta walang tagpauli dong Milan. Kung wa siya dito, ato siyang pangitaog balik. Doon na bitaw tayo sakyanan. Ato lang yung patubilag gasolina. Aron dili mo ti urok. Anay lang na tanoy. Ha? Tingalig makahunaw na si Mahal sa pagduaw siya ang amahan. Dali na to siya makitaan kung ni ta. Ikaw gudong. Agad lang ko nimo dong ha. Ikaw na bitay akong amor. Wa kay bagong amo, noy. Ha? Kung maako na gyud ang asyenda, dili sa upang akong pag-ila sa narbaho din eh. Tinuod ka dong? Asa may imong pag-ilas sa nanarbahos asyenda? Higala. Ihatag ko nilang katunga nga kita sa asyenda. Uy! Kalindot ko dana dong. Katong mga saop nga na magpuyo sa yuta sa kumaginikanan, ihatag ko kini nila. Sus! Malipay gud ang mga trabahante ni dong. Sige na dong ha. Panag-iyahan na ang asyenda dong. Pero, kinahanglan makita ko na nga kumahal. Oh, ganiha pa ka din sa pultahan ka rin. Wa pa gyud makabalik sila si Milan nang. Ay, wa pa man gyud. Ako magisadaan ani pa. Naunsa ka rin? Ako gisadaan nga nung hangtod karon. Wa pa gyud makabalik si Hazel. Ay, ayaw na lagbasula ang imong kaugalingon. Pag-ampo hinoon, nga walay daot ang nahitabo karon ni Hazel. Nakasa ko nang. Asa ka man? Kinahanglang silutan ko akong kaugalingon. Ha? Uy, ngano ka, uy? Wa may misudya ni mo. Ang akong konsensya mo ay misudya na ako nang. Ako'y silot na ako. Unsago ka ng imong gisulti ka rin. Nagpadaog lagi ko sa kahuyang nang. Dili ba nang? Kung mahigugma ka, higugmaon sa di mo ang tao ngayang gihigugma. Pero tao lang ko na nga nangandoy sa kalipay uban sa tao nga bililhon kayo sa kinabuhi nang. Ayaw gyud kalimot ka rin. Nga doon na kay mga ginikanan o mga igsuon nga nagkinahanglan kaayo nimo. Ang imong mga ginikanan, naningkamot din tawag maayo, aron mahimo kang profesional. Nang ilang. Karen, nahibaw ko nga buutan kang pagkaanak. Nakalitan ka lang. Karon ka pamanggod na higugma. Og makakita kapag lalaki nga labaw pa ni Milan. Kanang lalaki nga ikaw maoy importante. Kanang ikaw ri gihigugma. Ayaw padaog sa imong kahuyang Karen. Huna-hunaa ang imong pamilya nga mauragi mo unong nimo panahon sa imong pagkalusno. Karen, intahod paminawa ko. Oh, nganong ikaw may nanghugas, Hazel? Sagdi lang, sister. Ilara man sad good ni. Wa ko ikaw dadadin he aron mahimong helper. Gidakan ako din he aron doon na kay kapuy-an. Mientras tantong nahasol pa ang imong huna-huna. Okay naman sad ko, sister. Lain sad kayo naon-naon nga. Wa ko'y buhaton. Bisan nakita na ko ang mga plato nga kinahanglang limpyuhan. Nag-meditation pa manggod mi. Ligon naman sad ko, sister. Ako bitaw nang nakita.
Karong hapon, mga tuta sa city jail. Tinuod ka, sister? Doon na may Bible lesson karong hapon sa mga piniriso nga interesadong maminaw sa kinabuhi sa atong Ginoo. Sige, sister. Mauban ko. Gusto kagyong makakita sa imong amahan? Gusto gi ko mo sudya niya, sister. Mutulisok sa iyang paggubak sa akong kalipay. Dili pa igo nga gusto niyang panamas-tamasan ang akong kaputli. Usa pa gyud siya ka kriminal. Sobrang akong pagmahay. Nganong siya pa'y nahimo kong amahan. Husto na. Husto na. Ayaw guba imong adlaw tungod lang sa imong kasuko sa imong amahan. Dili siya deserving nga mahimong amahan. Limpyo naman di kayong mga plato, Hazel. Ako na hipos, ana. Naibaw ko nga gusto lang nimong bugnahon ng akong huna-huna. Huwag gani ko masayod. Unsaon ko pagsudong ang iyang itsura. Kasi sigurado maging nga sungay niya ang una na ko makita sa iyang itsura. Hazel. Tungod sa iyang katimonyo. Mahimong madawaan kong amahan ang akong anak. Wa ka man kahasudyain ni Milan sa gibuhat sa imong amahan. Ngadto sa iyang mga ginikanan. Wa, hinoon. Gani, nasabot na ako nga gitago sa akong mahalang kamatayon sa iyang mga ginikanan. Pero, napunan ang akong kasilag sa demonyo kong amahan. Kung masudya mo na ang imong amahan, mahimo ka nang mubalik kang Milan. Tanawa, mihilak na sad ka. Bebe, dali diri, be. Moadto ta sa altar sa simbahan. Og pangayoa ang kalig-on sa imong huna-huna. Nga mahatagan kag saktong panghuna-huna alang og tungod sa imong anak. Dong, wa ka gutma? Dili maayo biya na to kining atong pista ray. Tingalig mo bisita nga kumahal sa demonyo niyang amahan. Di sa mahimong dili ka mukaon, Dong. Tingalig masakit na noong ka, ana. Kinahanglan makitaan ko na nga kumahal na kung gigutom na ka na biyayin na ko din. Pangita lagi mo makanan. Ay, di ko'y. Tingalig gigutom ka na. Gigutom na bitaw ko. Biyayin na ko din. Ay, di lagi mahimo lagi, Dong. Ako rin mabusog. Samtang ikaw, gigutom. Sige na, Dong. So, libis sa gamay lang ang imong tiyan. Samot na yun nga. Dili na to makita ang imong mahal. Umapas mo ka. Gusto kong makita na nga kumahal. Mahal. Kinsay doon na diya cellphone. Ayaw ko ninyo katawa eh. Nagkinahanglan kong cellphone. Aron matawagan ako ng akong partner sa negosyo. Kinalang makagamit ko niya kwarta. Kinsay doon na cellphone. Ikaw ba? Oh, oy. Anong gihangan ko na yung magtuok, ha? Saba kayo ka, ha? Milyonaryo ko. Wa na ibili ang imong pagka-milyonaryo. Piniriso ka na! Dili! Dilang pagkaon, Dong Milan. Huwag ko gutmahan na Kaon lang gud bisag gamay. Dilang sukli, oh. Dahil na ni mo na ipalit na unsa may gusto mong palito na to. Nga kung mahal mo gusto kong makita. Ayaw nang gud kaguo lagi, Dong. Bakit ano lagi na to si Dahisil? Ang importante, nga dili ka magpadaog sa kahingawa. Bakit ano lagi na to si Dahisil, Dong? Basta, kaon lang yun, gutomon ka, ha? Inom og tubig kung uhawon ka. Ayaw yun ka ikog sa pagsugon ako, Dong Milan. Ang akong gikagulaan kay wato siya igdang kwarta. Bright pa sa tos Dahisil, Dong. Kay bawa ito tong kung unsa yung buhaton. Mga na ta, ha? Kinahanglan gud kang makakaundong.
Uy! Sakto kaayo nimo ang akong sinina, Hazel. Dili ka ko gabaan ini, sister. Nganong gabaan man ka? Misulob ko sinina sa usa ka madre. Dili na sinina sa madre, uy. Ako lang nang isulob kung matuog na ko. Unsa man, ready na ka? Manglakaw na ta. Ready na ko, sister. Miadto na ka sa altar ning simbahan? Dito na, sister. Akong giampo nga... Nga unsa? Nga dili ko ang kunon nga anak sa demonyo kong amahan. Dako ng saha sa Diyos, Hazel. Bisag unsa siya kang ilaat, imo siyang amahan. Doon na di amahan nga mopapoy sa iyang anak. Tao lang ang imong amahan, Hazel. Og nagpadaog lang siya sa gahom sa demonyo. Kung mauna, sister, may mong mataw ang akong anak nga way amahan. Hazel, Mauwaw kong matubang sa kumahal. Human ko masayri nga ang demonyo kong amahan mo ay nangunay sa pagpatay sa mga ginikanan sa akong mahal. Dili ko ka na madawat. Husto na. Manglakaw na ta. Mayo! Kinsa na. Diyot lang. Oy, atorne. Ikaw di ay. Hain man si Milan. Ay, ambot oy ughain ko tong bataa atorne. Nangita man in taon siyang hisil. Oh, wa pa gid ay mauli si Hazel. Wa palagi torne oy. Duda ko, milahos gyud to sa syudad. Kay gibalhin naman kuno ang demonyo sa jail sa syudad. Oh, nganong nakahuna-una man sab si Hazel sa pagbisita sa iyang amahan. Gitug-anan manggod si Hazel nga ang iya ding amahan. Maoy may patay sa mga ginikanan ni Milan. Uy, kinsa man siya nagsulti? Si Karen, may angko naman sad siya nga siya mitug ang Hazel. Pastilan. Importante ra ba kayo nga akong tuyo ni Milan? Tuod di atorne, unsa may kalambuan sa asyenda di ay. Hayag na, nang. May bayad naman si Milan sa BIR alang sa gain tax. Usahay torne no. Gusto kong basulo ng akong kaugalingon. Nganong ako pag yung gidani si Milan aron mangandoy sa asyenda. Husto man ang magibuhat nang. Husto kayo. Tanawa. Tingali, dili gusto ang mga kag sa mga ginikanan nga mapunta sa lain ang asyenda. Huwag kini mabalhin sa nga ni Senyor Emilio. Nasamok naman hinuon ang iyang kinabuhi, torne. Labaw pa kini masamok ang iyang kinabuhi kung wa pa niya lihuka ang ilang asyenda. Sige nang. Mubalik ka ni Ismilan. Patuwa rin siya sa bahay, ha? Mauna ni, sister. Yes, Hazel. Niya din ang imong amahan. Imo na ron siyang makita. Gusto ko siya makita dayon na. Aron kon mahimo. Ilubong ko ang akong tudlo sa iyang mga mata. Demonyo siya. Husto na, Hazel. Ayaw kalimot nga dunay gamayng anghel nga naa sa imong sabakan. Ampingi kita, Hazel. Sorry, sister. Onya, okay ka na? Musod na ta. Dong, wa ka ta masayop sa pagparking din, Oh, nga naman ay. Toro man di dito ang entrance, oh. Unya? Oh, talira ta makakita kung kinsa moabot dito. O unya, dota dito? Nanahinoy nakauna na itong parking ditong lapita. Unsam na. Ambot eh. Pulos mo itong mga madre ang nanggawas. May mga madre nga misuod diha sa jail. Lagi dong. Usumpo ta dito na eh. Murag
Dili na pwede dong. Di bantayan man dayon ang mga sakinan. Nga sa ato pa, dili na papakingan kadtong dapita. Dong. Imong cellphone no, bibagting. Uy, saan mo tao mo yung lagi? Ay, bugal-bugal. Kuya ng mga madrig. Paan, ganun mo na. Bida na. Mga bastos. Ayaw silang tagda, Hazel. Ipagawas lang na nila ilang pagkalaay. Pait po baya niya ilang kahimtang dinhi. Kanang gusto ko. Asa ko makita ang demonyo? Dali. Mananghita sa guard. Isa akong bisita. Ako. Uy! Ang gwapa kong anak! Lingkod. Kaya ra nimo nga ikaw ra dinhi. Ako pang tapukon ang ubang mga inmates nga maminaw sa among Bible lesson. Biyay lang ko, sister. Ayaw pagbiya dinhi nga ikaw ra, ha? Adto ra mi didto. Muduol raw niya ko, sister. Magmadre ka, Hazel. Dili. Sige, Hazel. Tuara mi didto, ha? Yes, sister. Kumusta ka? Wa ko ikaw hatagid katungod aron mo gunita ko. Akong anak? Dili ko mahimong gunitan? Kanus ako di mo kailangan imong anak. Ha? Kanus Hazel, gwapa ka. Liwat ka sa imong inahan nga akong asawa. Okay. Wala naman ang akong asawa nga mao ang imong inahan. Dili ko makatugot nga mapanag-iya ka sa lain. Demonyo ka, Kyada. Kriminal! Unsa? Kriminal ka! Ikaw mo imipatay sa mga ginikanan sa akong mahal. Ni Milan Escudero, ang anak sa tinud-anay nga tag-iya sa asyenda. Pwe! Asyenda Emilio? Ato ang asyenda, Emilio. Ayaw pangangkon. Mikawas na ang matuod. Dili mo kapungan ang kamatuoran. Giilog mo ang asyenda Escudero. Ug aron yun mahingpit ang imong pagkademonyo, imo silang gipatay. Sila mao'y nangilog. Sila mao'y gustong mupatay na ako. Self-defense mo'y akong gibuhat. Okay sa'y mo tuon mo. Ikaw! Kaya anak ko ikaw! Labanan ko ikaw? Iduot ko ikaw! Parehas ini akong tudlo nga mudot sa imong mga mata. Imong ini. Hazel! Hazel! May iko! Unwa ko ikaw magahas dito sa imong kwarto. Dili ko na ikaw buhian. Gusto kong mutilaw ni mo. Uy, iko! Guard! Guard, tabangin mo! Salbahis ka ni kriminal! Kriminal! Nagkagubot ang mga gwardya. Baboy kasi ha, baboy! Hazel, husto na. Husto na. Mas maayo pag muuna na lang sa itong mga kauban. Sorry, sister. Ako hinuoy mahinong na nga nagkagubot ang prisuhan. Hangtod ng inyong lason. Hayaw ka balaka. Kita rin magpahatod sa kumbento. Magpabilin ang uban aron mahuman gyud ang Bible sharing. May mga piniriso man nga interesadong maminaw sa kinabuhi sa atong Lord. Ug sa iyang mga nabuhat ngadto sa iyang mga anak. Sister, waman unta ko magkuwang sa pag-ampo. Nahibaw ko, Hazel. Dali na. Sige na. Mamalik na tas kumbento aron ka makapahuway. Nganong mamalik man tas probinsya, Dumilan? Nanawag si Atty. Gomez. Importante kuno kayo ang iyang tuyo na ko. Lindot ang tadong nga iniguli na to dito. Ito na subsiday Hazel. Mausa na akong giampo na eh.
Hapit na untang nga magkasal. Wala sabi ako magkita nga akong mahal. Si Karen gyud nakaingon nga nung nawa si Day Hazel dong Milan. Wa pa ba ka mamabdos ang akong mahal? Mabdos dong? Karon na akong gipaabot nga malipay yung mubalita ang akong mahal nako nga namunga na ang duha na mo kagugma. Ako ning gipaabot, Noy Butoy. Uy, hala, Karen. Ganihara ka naglingkod din sa among hagdanan? Naghuwat kong Milan, nang. Uy, naghuwat gihapon ka. Wa pa man sad mo pauli si Milan. Na, dinhi na gani tong iyang abogado. Importante kuno kaayo unta ang iyang tuyo ni Milan. Nang, andam ko magpauli po ni Milan. Unsa? Nakasa ko niya, nang. O gusto na ko nga iya kong silutan. Ay, ayaw na lagpon ang kaguol nga gibati karon sa akong anak, Karen. Gusto kong ako iyang hanukan sa iyang pagmahay, nang. Andam kong mutuman bisagod sa iyang isugo na ko. Mahimong ihatag ko niya ang kalipay nga iyang gipaabot gikan kang Hazel. Masuko na gyud kon imo, Karen. Kun imo nang ipamugos. Nang, ako mo ay nakaingon nga nung naputol ang iyang kalipay uban kang Hazel. Dili ingon ni ana ang akong anak. Kung nahigugmaman si Milan kang Hazel, doon na'y respeto. Kanang iyang pagbati nga to ni Hazel, nagagikan gyud ka na sa iyang kasing-kasing. Dili ingon ni ana kabastos ang akong anak, Karen. May pagmubiya ka na din Samtang wa pa kumubatig kaluod sa imong pagkababay. Pasaylo ako, nang. Samtang niapa na ako ang akong pagbati nga nung nabarato ka. Biyao na din Karen. Nang pasaylo ako. Sige na. Biyai una ko din Sorry, sister. Nganong mi sorry man ka? Nabalda ko ang inyong activity dito sa jail. Okay ra lagi, Hazel. Og sa ako nang giingon, tuwa pa man dito ang mga kaubanan ako mga madre. Mihilak na sad ka. Ayaw bayag kalimot, ha? May gamay ng kinabuhi nga naaron sa imong sabakan. May gusto ko mamati gikan sa demonyo. Nga dili ko niya ang kunon nga iyang anak. Nadaka lang sa imong kasuko, Hazel. Hinungdan nga gusto mong isalikway ang imong amahan. Dugo siya sa imong dugo, Hazel. Siya mo'y hinungdan nga nung niya ka sa kalibutan. Iya gihapong gipakita ang iyang kaluog, ang iyang pagkababoy. Wala siya mamatay kao nga migapos na ako. Mura siyang hangol. Ikaw nalay sabot nga nung naingon adto ang imong amahan. Nawad-an na sad siya sustong panabot tungod sa iyang kahimtang karon. Nga daw siya pa may nahimo kong amahan. Hazel, husto na lagi. Sige na. Ipahuway una nang nahasol ni mo karong nauna. Kung makatug ka, sigurado ko nga inigmata ni mo, lahi na ang makita ni mong talanahon. Usbon ko, huna-hunaa ang little angel nga naa sa imong sabakan. Nganong i-apil ko nila buwan sa init? Nganong i-apil ko nila bugwa sa yuta? Oh, unsa ron? Nagkagubot ang mga tao. Unsa ka ron? Og sunda og ayosay pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.